simple lang amo niya pangabuhi diri sa amon ah. Amo na niya mga suda niya oh. Ano gani kas? Nang bate. Lugbati ka? Sinabawan. Pwede Tagaloga kita mo may katanaw sa aton? Guys, Oh. we have batsi And and then sardines. ano may sa Tagalog may lugbati may? Naku, kabaloy. Ano akala ko Tagalog ka eh. Ano sa Tagalog ang lugbati? Ano sa English kas, ha? Batsi. Alugbatsi. Gaabot na gani oh. With matching uga. Gaga matching uga. See guys. Hi guys oh. And kinilaw na may kamatis. Ngayong gabi, nagsiselebrate po ako ng happy 500 subscribers. Wow, palakpakan? Palakpak may? Palakpakas? Palakpas? Palakpat? Palakpak? Gusto ko ipakita sa inyo, maraming nagtatanong kung ano talaga ang kinabibisihan ko kada adlaw. I mean, Araw-araw. araw-araw. Ano ba, maraming nagtatanong sa comment, sa comment box, kung ano ba talaga ang kinabibisihan ni Melvin Punchline. Ito po, panoorin nyo kung anong trabaho ko. Okay na po, na ako sa inyo. Ay! Hello! Kamusta na mga friends, no? Okay man na kami ya, aba. Uy, kamu ya, okay man kamu bala? Siyempre kami ya, sa luyag namon dahil sa hindi, no? Kinahanglan nyo, okay kami ya magatubang sa inyo. Agad nga kung mabatian nyo gani ang mga tingog namon sa kanginan, do okay lang yapon, ba? Do wala lang kami balaya sa problema, ang giatubang niya haw, pero may ara haw. May ara man gidi, siyempre, sila tao wala ang problema man. Kaya ako wala nga tao, I don't take problems seriously. Oo, the problems me. O, diba, bongga? Ayas bala kaysa sini nga tuig sang 2020 kinahanglan nga bongga gitanan. Halin sa itsura pa kadto sa pagbinatasan naton, oo sa attitude naton. Wala kita sang dapat nga ugtasan o kung problemahan man, di bala? Di sige na ari na ho bongga nga sulat ang napilian naton subong nga nagalin sa nagapatawag lang sa ngalan. Kaya si Sir sa lapo. Ay! Aw, ay! Ay, Mayang adlaw na tagali sinyo, tanan. Ako gali si Mole. Isa ka darna. Ay! Isa gali ka transgender, Ang problema ko, ang mga tao ba lang nga wala ko labot? Kag-aral lang sa palibot, pero ambot, Damo sa muang. Wala sa makita kundi ako, kag kung ano ang matabo sa akon kabuhi. Ay, ano yan sila yaman? Nga ako lang yung permi makita nila. Ay, ari ho agod na mahangpan nyo ang tanan. Ari Ay! Ara naman. Malabay naman ako sa damo tawo. Ay! Ay! Ala! Ara si Crush! Hi, beautiful! Oh. Ang crush ko, ginbugno ya ako, Saan ka makaduli? Ha? Ay, makadwa ko sa merkado. May baklo na ako, Luyag mo. Uptan ko ikaw. Ha? Ay, hala! Sure! Sure kang obdan mo ako, ha, alog? Na, hindi ka luyag ha. No, guy! Kada pati-pati. Ay, hala! Isa? Ano kaya? Luyag mo, ikaw pala pangaluyagan. Alam mo. Apat na. Isa? Ano kaya? Ay, ano luyag mo? Ikaw ang pangaluyagan ko? Ay, hindi! Kuya sa imo! Itsura mo do kabo! Ano ko no? Ako na isa. Ara, ginatagod na sa imo. Wala? Ate, atagal siya to. Ako lang isa yung script na unsi lang ako ng plan 12. Unsi lang ako script. Amuni ko daw kay Duwa na. Duwa sila. Ara, dali oh! Ari, oh! Dali na, isa. Isa. Female Molly. Ano ko no? Molly, pwede kita makasugilanon? Oh, ikaw? Ay nga pang Anong kinahanglan mo? Pang-alpagit siya. Ikaw ang ginapangaluyagan ni Alog?
Ay, nga nagapangaluyag sa si alo. Ay mo ya Si ay. alo, guys. Alo. Nga nagapangaluyag sa... Ay, nga nagapangaluyag si alog sa akon, ha? Kaya mo man ang hambal nila sa akon. Nugay ka pati sa iya ha. Kay ako balang nubya niya subong. Ay. Kag wala ka na sang tsansa pa sa iya. Ano? Kay kabalo ka kunaa. Nga, Wala kaya matres. Ano? Kay agi ka. Feeling mo na nga babae ka pero matuod agi ka, agi ka, agi ka. Ay! Bang, ay! Ay, mga kabatay. Uti ano? Ginambal mo kay muli pang? Ha? Di ba sila niya? Wala lang. Didma lang siya. May the best man... Pangal? Ay, nagdrama sila. Wala lang. Didma lang siya. May the best win ko, no? Ano pangal? Panahon takon siyang pilion ni Aloke. Ay, bota. Natural, ikaw ino, di ba? May matres kayang daanday. Kag-ureg ang tapalado mo. Ay, tapalado. Tapaludo. May matres kayang daanday. Kag-ureg. Ureg ang tapaludo mo. Ano? Ay, abaw. Tao mo ang to, kasi Grabe wala yan ba? mo. Grabe mo. Oh, Ito, gising ko naman. grabe, no? Kasi unayan man. Sino tagiya na man? Ito nga, ano maano, di ka mo ya? Ba, ay, arada. Nagwa ng... Mapi, hindi. Hala! Oh, Sino hala. ni Agi man ha? Mahala. Ay, ato. Na. Ay, Nasunod tulo. na sila sa balay sa Agi. Ay, Oh, man. Diba? Hala, grabe. Muli agi? Siya? Ay, Sa ano ni... hindi bala daw si Alog ang nagadiskarti ban sa iya? Oo, man. Ay, tinatood! Wala nagadiskarte si Alok sa iya! Wala! Maayo pa ang Agi. Nakabunit sa matabang isda. Ang Agi. Pero ang Man. ban, ahay. Nagamantin na lang uga. Daan pa. Ano? Asa ka uga? Ay, ambot, Nan! Amo nang tupad balay ko. Abot ko na nung makuha nila kung bantayan nila ako, Ay, ari pagid, ay. Ay, nak. Nay? Ayaw ka bala kung ano ang panawag sa mga tupad balay naton sa imo? Ay, nay? Ay, nga, ano, ha? Nak, no sobra pa ka kuno sa babayi. Damo lalaki. Sungak-sungak ka kuno. Ay! Ano, nay? Oo, bala nak. Bayda sila, nay, Isa lang na sila sa akon, ya? Kaya ako, ya? Bisandar na ako, pero damo ang nagapangyag sa akon. Pero sila, ya? Ay, nagamantinirang sila sa mga salin ko, Nak?
subscribers, mga ka-punchline. Salamat po sa inyo. Okay, 500 na! 500 na! Hi! Wow! Lainggit ko na aga papakita sa gwapa. Ha? Oh, hi! Sa din ka ba kadto? Oh, hi? Pwede makadungan sa imo. Ay, hindi na ay! Basi kung masala naman na karon nga nagapangaluyag ka sa akon. Di kaya ako. Ay, gusto bala Galing gali. ano? Ay, gali may pangal nga nagasunod-sunod sa imo. Daw idubuang! Di, ano? Si Pangal? Di, wala ko yung labot sa Pangal nga to, ha? Ito ya siya, ya! Ay! Ikaw yung gusto ko. Ikaw muli. Kag hindi ang Pangal nga to! Ay! Alog! Salamat sa 500 subscribers. Thank you po sa inyo mga ka-punchline. Tanaw lang. May email. 500 na kita. Dugay-dugay. 1,000 na. Dugay-dugay 1,000 na. Ari pa nga scramble ka, oh. Ay! Ay, Diyos ko. Ay, salamat gid ka. Ay. Kaga, ato pa Ay. fish balls na ginpaluto ko. Ay. Dami pa rin nagabakali. Ay, Diyos ko. Ari pa, oh. Say, kaya humitan ko ikaw. Bravo! Bravo! Ay. Bravo! Ay. Nice view! Ay. Ay. Hoy, ikaw yamanok ka, ha? Hmm? Yun ang pamangkot pa wala ina? Natural eh. Ipangal, ano ka? Wala na kita, ya. Ano pang ginasunod-sunod mo sa akon, ha? Pangal? Hoy! Ikaw lang nga may luyag na mabulagay kita, pero ako ya hindi pa kuya luyag. Ay. Ano? Bisan wala na ko luyag sa imo. Ay, ala. Pilitay. Pag gusto na kuya, kag ikaw nga agi ka palagyo yung nubyo ko ha? Palagyo isya. Ano makuha niya sa imo? Plastic mga bobs? Ano? Ang buho nga. Ay, may buho ka. Ang buho mo, amo lang ng sa ilong mo, kag sa bakba mo. Ay, ano? Ay, labot mo ya. Kisa ka lang kay bisan. Amo ako sine. Ako ang naliyagan sang naliyagan. Mo? Dua ang naliyagan. Ilanay? Dua ang naliyagan, Lice. Ilanay? Bulaga. O mga ka-punchline, yan pong aking trabaho. Marami kasi nagtatanong kung ano talaga ang kinabibisihan ni Melvin Punchline. Ayan na, nakita nyo na kung anong ginagawa ko buong araw, tsaka buong isang linggo. No? Yan ang aking trabaho mga ka-punchline. So, patuloy lang po kayo sa pagsusuporta. Maraming salamat po talaga. Mga ka-punchline, total 500 subscriber na ako ngayon. So, magsiselebrate kami ng pinakamamahal kong babae sa buong mundo. Kakain kami sa labas. Kasi proud siya sa akin. Kasi daw gwapo daw ako. Mga ka-punchline, abangan. Aalis kami.